Tungod sa Timan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos naman sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Hinumduman mo o mahimayaon o yamot nga Birhen Maria nga wala pagayo dungga nga may usa nga midangop sa imong panalipod. Nangayo sa imong panabang nangaliyas pagmangamang nga imong gibiyaan. Dinasig din ng pagsalig nagadangop ako kanimo. Uulay sa mga ulay akong inahan, kanimo miduol ako sa imong atubangan. Ani ako puno sa kasalanan ug sa kasubo. O inahan sa Dios, sa iyo tamaya ang akong mga pag-ampo. Hinunua sa imong kaluoy, pamatiaw, ihatag ang akong gipangayo. Amen. Mito ako sa Dios, nga amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mito ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa ubos sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Minaog siya sa mga nangamatay, sa kitulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa to sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon namo ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Salamat namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunua, luwasa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa himaya mao ang pagkabanhaw ni Jesus. Amang ipahinungod ining Santos nga Rosario Amahan ining kasaulugan sa adlaw na tawhan sa akong anak si Janly Amahan. Daghang kay salamat Ginoo sa mga grasya panalangin nga imong gibubo kaniya. Sa kapiskay kabasko sa panglawas, sa kadasig kanunay labi na sa ilahang pagtuon Amahan. Kadasig sa ilahang pag-eskwela, sa mga kahigayunan Amahan nga imong gihatag kanila Amahan, labi na sa ulog sa adlaw na tawhan karon nga mao si Janly. Dan kay salamat Ginoo sa kalipay o sa kayuhan nga imong gihatag kaniya. Ilabi na Ginoo sa dakong grasya nga imong gihatag ining adlaw Amahan, mao ang pagsaulog sa iyang adlaw nga tawhan. Ining kagabion Amahan, among gipasalamatan ang tanan, among ampo pinagisimbog tong anak ko sa Ginoong Hesus. Amahan namo una ka sa langit, pagdaygon namo imong ngalan, umabot ka namo imong giharian, matuman imong pagbuti ni sa yuta ng salamat. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunua, luwasa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala,
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Naghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaluwa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nakinahanglan sa imong kaluoy panabang. O balaang San Miguel, panalagdig kami ning adlaw sa kasamo. Ikaw ang magbalantay batok sa dautan litaag sa yawa. Ang Dios nagingilin kaniya, nagampo kami ang imuha. O prinsipe sa langit nung magbalantay ubos sa gahom sa Dios. Itambog sa kalayo ang tanas ug lain datang espiritu. Kinsang nagatagaw din sa kalibutan aning kamot sa pagdaot sa makalag. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa himaya, ang pagkayab sa langit ni Jesus. Amen. Mga namo na sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinano alwa sa kami sa mga daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sabang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maya Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katunay kinahanglan sa mga kaluoy ug panabang. O balaang San Miguel, panalipdi kami ning adlaw sa kasamo. Ikaw mo magbalantay batok sa dautan itaag siyawa. Ang Dios naghingiling kaniya, nagampo kami ay himoa. O prinsipe sa langit nung magbalantay ubos sigahom sa Dios. Kitambog sa kalayo ang Satanas ug lain loto espiritu. Kinsan rutagaw sa kalibutan na ningkamot sa pagdaot sa mga kalagaan. Amen. Ang ikatulong misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo diha sa mga apostoles o sa mahal nga Birhen Maria. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygo namo imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunualo sa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, bulan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo.
Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan sa bambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dalhan tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong Kinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O balaang San Miguel, panalipdi kami ning adlaw sa kasamok. Ikaw mo magbalantay batok sa dautan litag sa yawa. Ang Dios nagingilin kaniya nagampo kami o himua. O prinsipe sa langit nung magbalantay ubos sa gahom sa Dios. Itambok sa kalayo ang Satanas ug laing datang espiritu. Kinsang nalatagaw ni sa kalibutan naning kamot sa pagdaot sa mga kalag. Amen. Ay ikaw pa ng misteryo sa maya, ang pagpasaka sa langit sa mahal na pagmundal niya. Amen. Amahan naman ako sa langit, kundali mo naman. Umabot ka na mo ang iyong ginagalaan, matuman mo bubuting sa tamang sa langit. Ang kalananamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan sa kami sa mga daigtanan. Amen. Kumaya, kumalang ko ng sigasyan, iyong sinabi. Bulan ikaw sa mabangitan ng bulan sa bunga sa Panginoon sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kumayan ko na ako sa Kristo, iyong Diyos mga kanina. Bulan ikaw sa mabangitan ng bulan sa bunga sa Panginoon sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kumayan ko na ako sa Kristo, iyong Diyos mga kanina. Bulan ikaw sa mabangitan ng bulan sa bunga sa Panginoon sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kumayan ko na ako sa Kristo, iyong Diyos mga kanina. Bulan ikaw sa mabangitan ng bulan sa bunga sa Panginoon sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kumayan ko na ako sa Kristo, iyong Diyos mga kanina. Bulan ikaw sa mabangitan ng bulan sa bunga sa Panginoon sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kumayan ko na ako sa Kristo, iyong Diyos mga kanina. Bulan ikaw sa mabangitan ng bulan sa bunga sa Panginoon sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kumayan ko na ako sa Kristo, iyong Diyos mga kanina. Bulan ikaw sa mabangitan ng bulan sa bunga sa Panginoon sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kumayan ko na ako sa Kristo, iyong Diyos mga kanina. Bulan ikaw sa mabangitan ng bulan sa bunga sa Panginoon sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kumayan ko na ako sa Kristo, iyong Diyos mga kanina. Bulan ikaw sa mabangitan ng bulan sa bunga sa Panginoon sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ayon sa sinugdan. Karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luosa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kita ng kinahanglan sa kaluoy ug panabang. O balaan sa Miguel, panalipdi kami ning adlaw sa kasamok. Ikaw among magbulantay batok sa dautan litag sa yawa. Ang Dios naghingilin kaniya nagampo kami o himua. O prinsipe sa langit nung magbulantay ubos sa gahom sa Dios. Itambog sa kalayo ang Satanas ug laing daotang espiritu. Kinsang nalatagaw ni sa kalibutan naning kamot sa pagdaot sa makalag. Amen. Ang misteryo sa Himaya. Ang pagkorona sa mahal ng Birhen Maria, Reyna sa langit at sa yuta. Amahan mo ang sa langit, pagdagay ay ngalan, ang pagkanamin ang jarian, magkaman sa yuta, ngayon sa langit. Ang kalananamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala.
Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay hinunualo sa kami sa mga dautan. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoong Diyos sa nakin. Unahan ikaw sa bayan tanan, bulan mo sa pagbunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo ang kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Jesus ko, sa ila kami sa Mga sala. dosa Dosa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kato ni kinahanglan sa makaluoy ug panabang. O balaang San Miguel, panilipdi kami ning adlaw sa kasamo. Ikaw among magbulantay batok sa dautan litaag sa yawa. Ang Dios naghingilin kaniya nagampo kami o himoa. O prinsipe sa lintong magbalantay ubos sa gahom sa Dios. Itambog sa kalayo sa tanas ug lindotang espiritu. Kinsang latagaw sa kalibutan ng kamot sa pagdaot sa makalag. Amen. Pagampo alang sa kalinaw. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na nga muyo kami kanimo. Ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. Maghimaya karay na inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang gilao manamo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, ang mga gihinlang anak na iba. Nagapanghupaw kami, nagagulo, nagapanghilak, hiniwalog sa mga luha. Busa among mag-alampo, ilingi mo kanamo ang imong mga matang maluluyon. Ug kun ubos na kining paghingilin, pakita mo kanamo ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birheng Maria. Litanya sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo patalinghugi kami. Dios amahan sa langit. Dios anak manunubos kalibutan. Dios Espiritu Santo. Santissima Trinidad sa usa ka Dios. Santa Maria. Santa Inahan sa Dios. Santa Birhen sa mga Birhenes. Inahan ni Kristo. Inahan sa Diyos ng grasya. Inahan nga labing ulay. Inahan nga maligdong. Inahan nga wala hilabti. Inahan nga labing putli. Inahan nga maluluyon. Inahan nga labing dalaygon. Inahan nga magtatambag.
inahan sa magbubuhat, inahan sa manluluwas, inahan sa Santa Iglesia, berihin nga labing maalam, berihin nga labing talamdan, berihin nga labing bantugan, berihin nga labing gamhanan, berihin nga maluluyon, berihin nga matinud-anon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kinaadman, baso nga espirituhanon, baso nga dungganan, talagsaong baso sa debosyon, rusa nga dili matukib, tore ni David, tore nga garing, balay nga bulawan, arkas kasabutan, pultahan sa langit, bituon sa kabuntagon, kabaskog sa mga masakiton, dangpanan sa mga makasasala, maghupay sa mga masulubon, mananabang sa mga Kristiyanos, reyna sa mga angheles, reyna sa mga patriarkas, reyna sa mga propetas, reyna sa mga apostoles, reyna sa mga martires, reyna sa mga kompisores, reyna sa mga birhenes, reyna sa mga santos, reyna nga gipanamkon nga walay salang panulundon, reyna nga gipasaka sa langit, reyna sa santos nga rosaryo, reyna sa pamilya, reyna sa kalinaw, Kordero sa Diyos sinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos sinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos sinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, magampo kita. O Diyos kang kansang bugtong anak pinaagi sing kinabuhi kamatayon o pagkabanhaw. Gilukat mo kami ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Itugot na nga muyo kami kanimo. Uban sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Santo Rosario sa mahal nga Birhen Maria. Amo untang maangkon ug mahuptan ang mga gisaad niini. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon ato isunod ang pangadji sa Divine Mercy. Ang Santo Rosario sa Kaluoy. Ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo namo imong ngalan, umabot ka namo imong giharian, matuman imong pagbuti ni sa yuta mayngon sa langit. Kalanoon namon sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa mga panulay nunoad wasa kami sa mga daotan. Amen. Mito ako sa Dios nga mahan kagahom sa tanan, bubuhat sa langit ug sa yuta. Mito ako kang Kristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag gikan ni Maria Walay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug lubong. Miadto siya sa nangamatay sa katulong adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit, nagaling Kristo sa Dios nga mahan kagahom sa tanan. Gikan dito balik siya ron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, sa Santos Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag ug pakadiyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo. Tubag aron sa pagbayad sa among masala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan.
tungod sa iyang masalubong pagpasakit, Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masalubong pagpasakit, Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masalubong pagpasakit, Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masalubong pagpasakit, Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masalubong pagpasakit, Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masalubong pagpasakit, Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masalubong pagpasakit, Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masalubong pagpasakit, Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tunahay nga maha nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag ug pagadios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tunahay tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok Tungod sa kalibutan. iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok Tungod sa kalibutan. iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga maha nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo tubag aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok Tungod sa iyang kalibutan. masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga maha nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo tubag aron sa pagbayad sa among mga sala sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga maha nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo tubag Aron aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyong masalubong pagpasakit. Kaluyi kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan.
Balaan nga Dios, balaan nga gamahanan, balaan nga walay kamatayon, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gamahanan, balaan nga walay kamatayon. Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gamahanan, balaan nga walay kamatayon. Kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Nabinangat to sa Diyos nung kaluoy, unang adlaw. Karong adlaw dadaadi dinhi kanako ang tanang katawhan, ilabi na ang mga makasasala, og ihumol sila sa lawod sa akong kaluoy sa imong mga paagi. Nga mahupay sa mapait nga kagulanan, kun ang maong mga kalag mahibulag kanako. Labaw nga manggiluluyon Jesus, kinsa may kinaiya nga may paghigugma kanako ug pagpasaylo kanamo. Ayaw kami tan-awa pinaagi sa imong masala apan sa among pagsalig nga among gipahimutang dinhi sa imong walay kinatubang kaayo. Dawata kining tanan dinha sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing ug ayaw kami tuguti nga makagula gikan ni ana. Kami naghangyo nini kanimo pinaagi sa imong gugma nga nakighiusa kanimo ngadto sa Amahan ug sa Santos nga Espiritu. Walay kinatubang Amahan, ilingi ang imong manggiluyon nga mga mata ngadto sa tanang katawhan ug ilabi na ngadto sa mga makaluluoy nga mga makasasala ug silang tanan gaksa diha sa labaw nga mahigugmaong kasing-kasing ni Jesus. Pinaagi sa iyang masulubong pagpasakit, ipakita kanamo ang imong kaluoy aron among pagadaygon ang dili matukib nimong kaluoy hangtod sa kahangturan. Amen. Ikaduhang adlaw. Karong adlaw dad-a dinhi kanako ang mga kalag sa mga pari ug mga relihiyoso ug ihumol sila sa akong walay sukod nga kaluoy. Sila ang nagahatag kanako og kalig-on sa pagsagubang ning mapait kong pagpasakit. Pinaagi kanila sila ang samang agianan sa nagbaha na kong kaluoy alang sa katawhan. Labing manggiloyong Jesus, diin nagikan ang tanang mga kaayo. Dungagi sa imong grasya ang mga babae nga nagunahuna sa imong mga buhat, nga sila maghimo og angay nga mga buhat alang sa kaluoy. Og unya ang tanan kinsa nang galantaw kanila magaginhawa sa Amahan sa kaluoy nga atoa sa langit. Walay kinutubang Amahan, ilingi ang imong mga manggiluyong mga mata dinha sa masakop sa mga pinili, diha sa imong umahan ang mga kalag sa mga pari ug mga relihiyoso ug hatagi sila sa kalig-on sa imong panalangin alang sa gugma ug hatagi sila sa kalig-on sa imong panalangin alang sa gugma sa kasing-kasing sa imong anak, diin sila imong gigakos. Ipaabot kanila ang imong gahom ug kahayag nga sila makahimo usab sa pag-agak sa uban ngadto sa agianan sa kaluwasan ug sa usa ka tingog mag-awit sa paghalad ngadto sa imong walay katapusang kaluoy sa tanang katuigan nga walay katapusan. Amen. Katulong adlaw. Karong adlaw dad-a dinhi kanako ang tanang mga kalag sa mga deboto ug mga matuohon ug ihumol sila dinhi sa lawod sa akong kaluoy. Kini ang mga kalag nga naghatag kanako og kahupayan ngadto sa dalan sa krus. Sila ang mga tulo sa kahupayan taliwala sa lawod sa kasakitan. Labing manggiloyong Jesus gikan sa panudlanan sa imong kaluoy, imong gipaambit ang imong daghang mga grasya ngadto sa matag usa sa tanan. Dawata kami dinha sa puloy-anan sa imong labing may gugmaong kasing-kasing ug ayaw kami buhii gikan niini. Kami naghangyo nining grasya dinhi kanamo pinaagi sa labaw nga katingalahang gugma alang sa langitnong Amahan, diin ang imong kasing-kasing nagdilaab pag-ayo. Walay kinatubang Amahan, ilingi ang imong maluluyong mga mata sa mga matuohong mga kalag tungod kay sila mga sumusunod sa imong anak. Alang sa masulubong pagpasakit, ipambit kanila ang imong panalangin
og libuti sila sa imong kanunay nga panalipod. Aron sila dili mapakyas sa gugma ug mawad-an sa bandi sa santos nga pagtuo uban sa tanang mga anghel ug mga santos. Hinaot niya sila magasimba sa imong walay kinutubang kaluoy hangtod sa kangturan. Amen. Amen. Ika-4 ka adlaw. Karong adlaw dadadinhi kanako ang mga kalag nga walay pagtuo kanako ug wala pa masayod bahin kanako. Nagunahuna usab ako kanila ni adtong higayon sa akong mapait nga pagpasakit ug ang ilang kaugmaong pagtuo magahupay sa akong kinasingkasing. Ihumol sila sa lawod sa akong kaluoy. Labing mahigugmaong Hesus, ikaw ang kalamdag sa tibuok kalibutan. Dawata dinhi sa imong puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing ang makalag sa mga walay pagtuo kanimo ug wala pa masayod bahin kanimo. Ipadangat ang mga silaw sa imong grasya. Iwagi sila aron sila usab mag-uban kanato sa pag-isa sa imong kahibulungang kaluoy ug ayaw sila buhii gikan sa puloy-anan nga mao ang labaw nga higugmaong kasing-kasing. Walay kinutubang amahan, ilingi mo ang imong manggiloy-ong mga mata dinha sa mga kalag nga walay pagtuo kanimo ug ngadto sa wala pay mahikahibalo mahitungod kanimo. Apan anaa sulod sa labaw nga mahigugmaong kasing-kasing ni Hesus, dadaa sila ngadto sa kalamdag sa imong ebanghelyo. Kining maong mga kalag wala mahitabo kung unsa kadako ang kalipay kung mahigugma kanimo. Tuguti nga sila usab mudayeg sa imong dakong kaayo ug kaluoy sa walay katapusan. Amen. Amen. Ika-5 adlaw. Karon adlaw dadaa dinhi kanako ang mga kalag sa mga nahibulag nga mga kaigsuonan ug gihumol sila ni ining lawod sa akong kaluoy. Dinha sa mapait kong pagpasakit, gigisi nila ang akong lawas ug kasing-kasing nga mao ang akong simbahan. Pinagi silang pagbalik sa pagpakighiusa sa simbahan ang akong samad maalalim ug mapagaan ang akong pagpasakit. Labing manggiloy-ong Hesus nga mao ang kaayuhan gayud, dili nimo isalikway ang naghangyo sa imong kahayag. Dawata dinha sa puloy-anan ang imong labing mahigugmaong kasing-kasing. Ang mga kalag sa among nahibulag nga mga igsuon, huwa sila pinaagi sa imong kahayag ngadto sa kayusahan sa simbahan, ug ayaw sila buhii gikan sa puloy-anan sa imong labaw nga mahigugmaong kasing-kasing. Apan dadaa sila usab sa pagduol aron sila magadayeg sa kaayo sa imong kaluoy. Walay kinutubang amahan, ilingi ang imong maluluy-ong mga mata dinha sa mga kalag sa imong mga igsuon nga nahibulag ilabi na kadtong nag-usik sa imong panalangin o paggamit sa dili mao sa ilang grasya, pinaagi sa kagahi o mapugsanon sa ilang mga sayop. Ayaw tanawa ang ilang mga sayop apan sa gugma imong kagalingong anak o diha sa iyang mapait nga pagpasakit nga iyang naagian alang kanila tungod kay sila usab nahisulod dinha sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing. Dadaa usab sila sa pagdaig sa imong dakong kaluoy hangtod sa walay katapusang katuigan. Amen. Amen. Ika-6 ka adlaw. Karong adlaw dadaa dinhi kanako ang mga mapailubon og mapaubsanong mga kalag ug ang mga kalag sa mga bata ug ihumol sila sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag sama sa akong kasing-kasing nakapaisog sila sa akong pagtinga. Makita ko sila sama sa mga anghel sa kalibutan nga nagtukaw sa akong mga altar. Ibubo ko kanila ang tibuok nga katungod sa grasya kadto lang nga mga mapaubsanong kalag sa angay makadawat sa akong grasya. Mapasaligon ako nga akong dapigan ang mga mapaubsanong kalag. Labaw nga may gugma, may manggiloy-ong Hesus, ikaw sa labing kaugalingong miigo. Ibalui nga ako ang manggiloyon og mapaubsanong kasing-kasing. Dawata dinhi sa puloy-anan sa imong labaw nga migugmaong kasing-kasing. Ang tanang mapailubon og mapaubsanong kalag ug ang kalag sa mga bata.
Kining maong mga kalag nagpadala sa tibuok kalangitan o kasadya og sila ang pinalabi sa langit ng Amahan. Sila ang katamis og humot nga pungpong sa mga bulak sa atubangan sa trono sa Dios. Ang Dios sa iyang kaugalingon nagdawat sa kahinam sa ilang kahumot. Kining maong mga kalag may kaugalingong pulianan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing. O Jesus, sila walay hunong sa pag-awit sa himno sa gugma sa kaluoy. Walay kinutubang Amahan, lingia sa imong maluluyon ang mga matang ang mga mata kining mapailubong mga kalag nga mapaabsanong mga kalag ug ang mga kalag sa mga bata nga anaa sa imong puloy-anan nga mao ang labing mahigugmaong kasing-kasing Jesus. Kining maong mga kalag nagpahulagway nga sama sa imong anak. Ang ilang kahumot misaka gikan sa kalibutan ug midangat nganha sa imong trono. Amahan sa kaluoy ug sa tanang katarong, ako nagahangyo kanimo pinaagi sa imong gugma alang niining mga kalag ug sa kalipay nga imong naangkon gikan kanila. Panalangini ang tibuok kalibutan, ang tanang mga kalag nag-usa sa pag-awit sa pagdaig sa imong kaluoy sa walay katapusan nga katuigan. Amen. Amen. Ikapito kaadlaw. Karong adlaw dad-a dinhi kanako ang mga kalag nga nagsimba ug nagadaig sa akong kaluoy ug iihumol sila sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag nagsubo kanako nga hilabihan ibabaw sa akong pagpasakit ug misulod sa kahiladman sa akong espiritu sa mga buhi nga mga larawan sa akong mahigugmaong kasing-kasing. Kining maong mga kalag modan-ag ug mohatag og lahi nga silaw sa sunod nga kinabuhi. Walay usa kanila nga mahiadto sa impyerno. Ako silang tagsa-tagsa nga panalipdan sa oras kamatayon. Labing manggiloyong Hesus, kansang kasing-kasing mao ang kaugalingong gugma. Dawata dinha sa pulianan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing. Ang mga kalag nga labing nagdaig ug may dako nga pagtahod sa imong kaluoy. Kining maong mga kalag gamahanan diha sa gahom sa Ginoo. Bisan sa taliwala ang tanang kalisdanan o katunggalihan, sila nagpadayon sa masaligon sa imong kaluoy. Dinha sa imong kahiusahan, O Hesus, sila nagpasaan sa tanang katawhan sa ilang abaga. Kining maong mga kalag dili gayud pagahukman sa kabugat apan ang imong kaluoy magakakos kanila sa dihang sila mobiya na niining kinabuhia. Walay kinutubang Amahan, sa imong manggiloyong mga mata, itutok ngadto sa mga kalag nga nagahalad ug nagasimba sa imong kahalangdong kinaiya, nga mao ang imong walay sukod nga kaluoy. Og sila kining maong mga kalag maoy buhing ebanghelyo. Ang ilang mga kamot na puno, mga buhat sa kaluoy, ug ang ilang kasing-kasing nag-uros sa kalipay. Nag-awit sa himno sa imong kaluoy, O mahal nga halangdong. Naghangyo. Naghangyo ako kanimo. O Ginoo, ipakita ka na kanila ang imong kaluoy sumala sa ilang paglaom ug pagsalud.
higugma. Sila nagahimo og mga sakripisyo alang sa akong hustisya. Pinaagi sa iyang gahom sila makakuha og kahupayan. Kuhaa ang tanang indulhensya gikan sa panudlanan sa akong simbahan ug ihalad kini dinhi kanako alang kanila. Ug kun imo lang masayran unsa kadako ang ilang pag-antos, imo gayud sa kanunay ihalad alang kanila ang limos sa espiritu o pagabayran ang ilang mga utang sa akong hukom. Labing manggiluyon nga Hesus, ikaw sa imong kaugalingong nag-ingon nga ikaw naghandom og kaluoy. Busa ko nagdala dinhi sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing ang mga kalag sa purgatorio. Mga kalag nga mahal kaayo kanimo, apan mag-antos sa silot sa imong hukom. Hinaot nga ang baha sa dugo ug tubig nga mibaha gikan sa imong kasing-kasing mupalong sa nagdilaab nga kalayo sa purgatorio nga didto usab ang gahom sa imong kaluoy paga sa ulogon. Walay kinutubang amahan, ilingi ang imong manggiluyong mga mata dinha sa mga kalag nga nag-antos og sa purgatorio. Kinsa anaa dinha sa sulod sa labing mahigugmaong kasing-kasing. Si Hesus, ako naghangyo kanimo. Pinaagi sa masulubong pagpasakit ni Hesus nga ang imong anak ug pinaagi sa tanang kapaitan nga diin ang iyang labing sagradong kalag gilunupan. Ipadangat ang imong kaluoy ngadto sa mga kalag. Kinsa nga naa sa imong makatarunganong pag-usisa, tanawa sila dili ang laing paagi, apan pinaagi lamang sa mga samad ni Hesus nga imong mahal o ginigugmang anak. Tungod kay kami nagtuo gayud nga walay kinutuban ang imong kaayo o kaluoy. Amen. Amen. Ang ikasiyam nga adlaw. Karong adlaw dinhi kanako ang mga kalag nga kinsa nahimong mabugnawon o ihumol sila sa bungaw sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag nagsamad sa akong kasing-kasing nga masakit gayud. Ang akong kalag nag-antos sa hilabihang kasuko didto sa tanaman sa oliba tungod sa mga mabugnaw mga kalag. Sila ang hinungdan sa akong pagtuaw. Amahan, kuhaa kining kupa, halayo kanako. Kon kini imong pagbuot, alang kanila ang katapusang paglaom sa ilang kaluwasan, mao ang pagpaduol dinhi sa akong kaluoy. Labing manggiluyon Hesus, ikaw mao ang manggiluyon gayud. Ako nagadala sa mga mabugnawong mga kalag dinhi sa imong labing manggiluyon kasing-kasing. Pinaagi ning kalayo sa imong lunsay nga gugma, himoa nga kining mga mabugnawong mga kalag nga sama nga mga patay na gihatag kanimo o halawom nga kasuko mahibalik unta sa kainit. O labing manggiluyon Hesus, ipakita ang gahom sa imong kaluoy ug dadaa sila dinhi sa kainit sa imong gugma ug ihatag kanila ang gasa sa imong Diosnong gugma tungod kay wala nay labaw sa imong gahom. Walay kinutubang amahan, ilingi ang imong maluluyong mga mata dinhi sa mga mabugnawon nga mga kalag nga gihapon anaa sa sulod sa labaw nga manggiluyon kasing-kasing ni Hesus. Amahan sa kaluoy, ako nagahangyo kanimo, pinaagi sa kapait sa kasakit sa imong anak o pinaagi sa tulo ka takna
niya nga pagtinga diha sa cross, himua nga sila usab magadahig sa bungaw sa imong kaluoy. Amen. Amen. Mga pagdaig nga to sa Diyos nung kaluoy, ang gugma sa Diyos mo ay bulak, kaluoy ang bunga. Pabasaha ang maduha-duhaon nga mga kalag ning ining mga pahayag alang sa Diyos nung kaluoy, og mahimong masaligon. Diyos nung kaluoy, mibahagi kan sa dughan sa amahan. Ako misalig Ako kanimo. misalig Kumisalig kanimo. kanimo. Diyos nung kaluoy, kinadak-ang kinaihan sa Ginoo. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, dili matugkad nga misteryo. Ako misalig Kumisalig kanimo. kanimo. Diyos nung kaluoy, tubod nga mibahagi kan sa misteryo sa labing sagrado nga Trinidad. Ako misalig Kumisalig kanimo. kanimo. Diyos nung kaluoy, dili masukod ni kinsa nga kahibalo, tawhanon o anghel. Ako misalig kanimo. Kumisalig kanimo. Diyos nung kaluoy nga gigikanan sa tanang kinabuhi o kalipay. Ako misalig Kumisalig kanimo. Diyos nung kaluoy, labaw pa sa mga langit. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, gigikanan sa mga milagro o mga katingalahan. Ako misalig misalig Diyos kanimo. nung kaluoy, naglibot sa tibuok kalibutan. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, mikanaog dinhi sa yuta, pinaagi sa pulong nga nahimong tao. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nga mibaha gikan sa kaabling samad sa kasing-kasing ni Jesus. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, anaa sa sulod sa kasing-kasing ni Jesus, alang kanato, og ilabi na alang sa mga makasasala. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, dili masabot nga pagmugna sa sagradong hostisya. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy sa pagkaplag sa sagrado nga simbahan. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy sa sakramento nga sagrado sa pagbunyag. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy sa atong pagkamatarong dinha ni Hesukristo. Ako misalig misalig kanimo. kanimo. Diyos nung kaluoy, nag-uban ka nato sa tibuok natong kinabuhi. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nagakos ka nato ilabi na sa takna sa kamatayon. Ako misalig misalig kanimo. kanimo. Diyos nung kaluoy, naghatag ka nato o kinabuhi nga walay katapusan. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nag-uban ka nato sa matagutlo sa atong kinabuhi. Ako misalig misalig kanimo. kanimo. Diyos nung kaluoy, nanalipod ka nato gikan sa kalayo sa impyerno. Ako Alayo. misalig kanimo. Kung nagasalig kanimo. Diyos nung kaluoy, sa pagkabig sa mga magahi nga mga makasasala. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nakapatingala sa mga anghel, dili masabot sa mga santos. Ako misalig misalig kanimo. kanimo. Diyos nung kaluoy, dili matugkad sa tanang mga misteryo sa Ginoo. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, miluwas ka nato gikan sa mga kalisdanan. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, tuburan sa tanang atong kalipay o kamaya. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nagsampit ka nato gikan sa wala ngadto sa kinabuhi. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, nagakos sa tanang buhat sa iyang mga kamot. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, purong-purong sa tanang Diyos nung binuhat. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, diin kami gihumol. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, matamis nga kahupayan sa mga masulubong kasing-kasing. Ako misalig misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, mauray paglaom sa mga kalag nga nawad-an o paglaom. Ako misalig kanimo. Diyos nung kaluoy, pahulayan sa mga kasing-kasing, kalinaw, taliwala sa kahadlok.
Ako misali kanimo. Diyos nung kaluoy, kalipay ug kamaya sa mga sagrado nga mga kalag. Ako misali kanimo. Diyos nung kaluoy, pagdasig sa paglaom ngadto sa tanang mga paglaom. Ako misali kanimo. Walay kinatubang Diyos, diin maong kaluoy, walay kinatuban ug ang bahandi sa pagigugma, walay pagkahubas, tanawa kami sa kaluoy. Og dungagi ang imong kaluoy nga ri kanamo, nga sa mga malisod nga takna dili kami mawad-an og kadasig og dili mawad-an sa paglaom. Apan sa pagbaton og dakong pagsalig nagatanyag sa among kaugalingon diha sa imong sagradong kabubuton nga wala gayud ang gugma og kaluoy. O dili matugkad og walay kinutubang Dios nung kaluoy. Sa pagdaig kanimo og pagsimba nga angayan kinsa ba labing mataas nga binuhat sa makagagahom nga amahan. Ikaw ang matamis nga paglaom sa makasasalang katawhan. Sa usa ka awit sa imong kaugalingon gitipon, gibituunan sa kalibutan o kadagatan ug ang Dios nung kaluoy nga dili masabot nga naghiusa pagdaig sa mapahiyumon. Nibugto ang imong kinabuhi, Hesus, ug mibuswak ang tuburan sa kinabuhi alang sa mga kalag ug ang kalawran sa kaluoy na naukab alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili matugkad ang Dios nung kaluoy, lukpa ang tibuok kalibutan ug ihuwad mo ang kaugalingon nga ri kanamo. O dugo og tubig nga mibuswak ikan sa kasing-kasing ni Hesus, isip tubod sa kaluoy nga ri kanamo, nagasalig kami kanimo. O dugo sa tubig ug mibuswak ikan sa kasing-kasing ni Hesus, isip tubod sa kaluoy nga ri kanamo, nagasalig ako kanimo. O dugo sa tubig ug mibuswak ikan sa kasing-kasing ni Hesus, isip tubod sa kaluoy nga ri kanamo, nagasalig ako kanimo. Amen. Amen. Pagampo alang sa Dios nung kaluoy. O dako yamot nga manggiluyon nga Dios, walay kinutubang kaayo. Karong adlaw ang tanang katawhan nagsangpit gikan sa bungaw sa iyang kasakit. Sa imong kaluoy, sa imong pagigugma, o Dios, og dinha uban sa iyang makusog nga tingog, sa kasakit nga misinggit. Maluluyon nga Dios, ayaw isalikway ang pagampo niining binilanggo sa kalibutan. O Dios, kansang kaayo labaw sa mga pagsabot. Kinsamay kasinatian sa among mga kalisdanan sa kinahiladman o sa kinahiladman gayud. O nasayod nga pinaagi sa imong kaugalingong gahom, dili makaatubang kanimo. Kami naghangyo kanimo, iuban kami sa imong grasya ug kanunay sa pagdugang ang imong kaluoy dinhi kanamo. Aron kami makanunayong masaligon sa paghimo sa imong Dios nung kabubuton, sa tibuok nga kinahiladman sa among kinabuhi ug sa oras sa kamatayon. Himo ang imong dako nga gahom sa imong pagpasaylo, panalipod kanamo gikan sa mga talinis nga pana sa among kaluwasan gikan sa mga kaaway. Nga kami makabaton og pagsalig sama nga imong mga anak nga naghulat sa imong katapusang pagbalik, nga maong adlaw ikaw lamang ang nasayod. O kami nagpaabot nga kahatagan sa tanang gikasaad alang kanamo gikan Hesus bisan sa tanang kadautan. Tungod kay Hesus mao ang among paglaom, pinaagi sa iyang maluluyong kasing-kasing sama sa mga sa naabli nga pultahan. Kami magaagi ngadto sa langit. Pagampo alang sa grasya sa panabang ni Santa Faustina. Santa Faustina, ikaw misulti ang imong mga misyon. Magpadayon human sa imong kamatayon ug unya dili mo kami hikalimtan. Ang atong Ginoo nagtugot usab kanimo ug usa ka dako nga katungod. Sumala sa iyang pulong dinha kanimo sa pag-apod-apod sa mga grasya sa imong kabubuton. Ngadto sa kagustuhan sa imong pagbuot ug kanus sa kini
ihatag sumala sa imong kabubuton. Sa dako nga pagsalig niini, ako naghangyo sa imong panabang alang sa mga grasya nga akong gikinahanglan, ilabi na sa hilom, ilabi na sa adlaw na tawhan sa akong anak nga si Janly. Taga siya kanunay mga panalangin Ama, nagbubuho kaniya mga grasya nga gikan kanimo. Og tabangi ako labaw sa tanan sa pagsalig dinha ni Jesus sama sa imong gihimo sa paghimaya sa iyang kaluoy sa matag gutlo sa akong kinabuhi. Pagampo alang sa grasya sa panabang ni San Jose. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo namo imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuti ni sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunuan sa kami sa mga dautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man isab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katigan nga walay katapusan. Hinumdumi o labing putli nga esposo ni Maria ug akong labing mahal nga magbalantay San Jose. Nga wala pa mahibalui nga walay usa nga miduol sa imong pagbantay ug naghangyo sa imong panabang nga biniyaan nga walay katagbawan. Dinasig ining maong pagsalig, ako mianhi kanimo ug uban sa dakong kaikag sa akong espiritu nga nagtanyag sa akong kagalingon dinha kanimo. Ayaw isalikway kining akong pagampo. O Ama-ama sa akong manluluwas, apan sa dakong himuot dawata og tubaga kini. Amen. Amen. Pagampo alang sa balaang simbahan o sa mga kaparian. O Jesus ko, naghangyo ako kanimo alang sa tibok nga simbahan. Hatagi kini sa gugma og sa kalamdag sa imong espiritu, og ihatag ang imong gahom pinaagi sa mga pulong sa mga pari aron ang mga magahi og nga kasing-kasing madala ngadto sa pagbasol ug mobalik dinha kanimo o Ginoo. Ginoo, hatagi kami og mga balaang mga pari. Ikaw sa kaugalingon mopadayon kanila sa pagkabalaan. O Dios non nga dako og mataas nga pari, hinaot nga ang mga gahom sa imong kaluoy mag-uban kanila sa bisan diin og manalipod kanila batok sa litag sa mga demonyo og sa mga panghadlok nga nagpadayon sa pagpahimutang sa mga kalag sa mga pari. Hinaot nga ang gahom sa imong kaluoy o Ginoo, maguba og magdala ngadto sa kasayuran sa mga magbuling-buling sa kabalaan sa mga pari. Tungod kay ikaw makahimo man sa bisan unsa sa tanang mga butang. Ako nagahangyo kanimo Jesus, alang sa nilaing panalangin o kalamdag ngadto sa mga pari. Diin ako nagahimo sa akong kompisyon sa tibuok kong kinabuhi. Amen. Amen. Ang mga pangandoy sa kalag. O Jesus, akong magbubuhat, akong ihiusa ang akong mga pangandoy ngadto sa imong pangandoy diha sa krus. Akong gipangandoy ang pagtuman sa imong balaang pagbuot. Akong gipangandoy ang pagkabig sa mga makasasala. Akong gipangandoy ang mga imong kaluoy pagasimbahon. Akong gipangandoy nga ang kadaugan sa simbahan madali. Akong gipangandoy ang kapistahan sa kaluoy pagasaulugon sa tibuok kalibutan. Akong gipangandoy ang pagkabalaan sa mga kaparian. Akong gipangandoy nga ang balay sa mga relihiyoso maghari sa espiritu sa dako nga kaikag alang sa kahimayaan sa Ginoo ug sa kaluwasan sa mga kalag. Akong gipangandoy nga ang mga kalag dili makasakit sa Ginoo apan magpabilin nga magbinuotan. Akong gipangandoy nga ang panalangin sa Ginoo moabot ngadto sa tanan. Amen. Amen. Pagampo sa pagpasalamat.
O Ginoong gamhanan among Dios ug among tunhay nga amahan, nagapasalamat kami kanimo sa tanang mga grasya nga imong gipadala kanamo nga imong anak. Ang pultahan sa imong Dios nung kaluoy, ako Ginoo ug akong agalon, unsay among ikahatag pagbalik sa imong tunhay nga kaayo. Kundi ang imurang bug-os nga pag-ilas sa mga gasa nga among nadawat gikan sa imong mga kamot. Ibalik namo kanimo ang imong pagkamapasalamaton, o Ginoo, pinaagi sa imong matinud-anong pag-alagad sa among mga kasilinganan, ang larawan o pagkahaom sa imong dili masukod nga pagkaikaw. Among kanunayon sa among kagalingon ang nagdilaab nga among tinguha sa pagsilbi kanimo bisan pa sa higayon sa kalisdanan nga moabot kanamo. Akong Ginoo o akong Diyos nung agalon, maghatag labaw sa among tawhanong pagsabot, tudloi kami sa kanunay pagka mapasalamaton kanimo. Kami makanunayon sa imong amahanong kaayo, bisan pa sa mga masamok nga gutlo sa imong kinabuhi. Kay nagtuo man kami nga ikaw ang among tunhay nga maghahatag, pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo, ug sa Espiritu Santo, uban sa mga makagagahom nga tigpaluyo kanamo ang Birhen Maria. Amen. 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 Pagampo alang sa kayuhan sa lawas, Jesus, hinaot nga ang imong putli o mahimsog nga dugo, mudagayday dinhi sa akong masakit nga balatian. Hinaot nga ang imong putli nga mahimsog nga lawas, mag-usab ning akong maluyahon nga lawas. Hinaot nga ang imong putli og malig-on nga kinabuhi, mutisok dinhi kanako. Mao kini ang imong matinuorong pagbuot. Amen. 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 Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. May gugmaon o baluloyon ng among nga Dios. Salamat nining takna sa kagabion, sa katapusan, o sa kalampusan, sa among pagpahigayon, sa Santos nga Rosario o sa Nobina sa Dios nung kaluoy. Salamat Ginoo sa mayong takna sa kakabion, sa kanindot sa tempo, ug salamat usab Ginoo sa kabasko kapiskay sa among mga panglawas. Salamat sa mga grasya nga imong gibubo nga ni kanamo. Ilabi na gayud Ginoo sa pagsaulog sa birthday ni John Lee. Nga mo karon gipahinungdan ining mga pagampo sa Dios nung kaluoy o sa Santos nga Rosario. Among pangayoon kanimo o Dios ang imong dugang panalangin ug grasya. Labi na gayud ni John Lee sa iyang pagsaulog sa birthday. Noon ta dili lamang karon kun dili sa umabot mga adlaw magmalipayon siya. Magatagi siya Ginoo sa kabaskog kapiskay sa mga panlawas, ayuha iya mga balatian. O atagi siya Ginoo og maayo nga kaugmaon. O atagi siya tultuli siya Ginoo, biyahe siya Ginoo sa iyang pagdako nga maka lakaw siya Ginoo diha sa imong grasya, diha sa imong mga dalan, diha sa imong mga plano. Atagi siya Ginoo og maayong pangunahon na kalantip sa iyang pagsalabutan o pinagayod ang iyang pag-eskwela nga makakatuon usab siya Ginoo. Among dugang pangamuyo usab angahan kanamo nga niya dinhi karon sa tibok namong pamilya. Noon tayo ikaw gayud maghahatag namo og kadasig kabasko kapiskay sa mga panlawas. Sa matag adlaw bisan taliwala sa mga problema, mga kakulangon, mga kalisod o kapitos, nasiga kami amahan. Tugtultuli kami sa angay namong pagkabuhaton sa tanang panahon o sa matag adlaw. Panalangin ni Ginoo ang mga paningkamot, ang mga pangandoy, na ikaw gayud ang magagiya, magauban kanamo. Ilabi na usab Ginoo sa among pag-alagad niya kanimo o dinhi sa katilingban.
Ihatag kanamo Ginoo ang katakos ug dugang talento, kahibalo ug kaalam. Labi na gay Ginoo karong adlaw nga kami imo na usab kaming gitawag nga mamahimong mga katekista o nga manusab sa mga nagrinyo o ihatag kanamo Amahan ang imong dugang kahibalo, kaalam o pagkamasinabuton o pagkamadasigon diha sa pagtubag sa among mga obligasyon, kakuhan diha sa katilingban, sa simbahan o sa eskwelahan o dinhi sa tibuok namo nga kapilya o sa amo ang barangay. Ihatag kanamo Amahan ang imong proteksyon kanunay labi na sa among kapanahonan karon Lord nga ani na kami ning climate change. Ihatag kanamo Ginoo imong proteksyon kanunay labi na sa mga katalagman sama sa mga bagyo nga mukalit lamang Ginoo, sa mga linog, sa mga sunog sa kalayo. Ginoo, proteksyonin kami o ilikay kami o ipalay kami sa tanang matang sa katalagman Ginoo. Proteksyonin kami kanunay pinagis imong bulang Espiritu Santo. Ipadala nga Ginoo imong Espiritu nga may magigiya o magahatag kanamo sa kalinaw o magaprotektar kanamo sa tibok namong banay o sa tibok namong pamilya o sa katalingban. Labi na dinhi sa among katalingban sa Clarin. Amahan, kaning tanan ako kaning gipangayo gisalig pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong bugtong anak nga among manluluwas uban sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, ang mahal nga Birhen sa kuta o sa kining tanan among gipangayo kanimo gisalig. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, at sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.